Reading. Salmo chapter 147, versikulo 1 hangtod sa 10. Pagdaig alang sa Dios nga gamhanan. Dayga ang Ginoo, maayo ang pag-awit o pagdaig alang sa atong Dios. Angayan siyang daygon kay siya maayo man. Gitukod pag-usab sa Ginoo ang Jerusalem, gidala niya pagbalik ang nabihag niyang katawhan. Dilipay niya ang mga nagmagulanon o gitambalan niya ang ilang mga samad. Naibalo siya sa gidaghanon sa kabituunan ug ang tagsa-tagsa kanilang gihatagan niyang ngalan. Gamhanan kaayo ang atong Ginoo, dili matukip ang iyang kahibalo. Gihatagan sa Ginoo og gahom ang mga timawa apan gipalungkapan niya sa yuta ang dautan. Pag-awit kamo pagdaig ngadto sa Ginoo, pagtugtog og alpa ngadto sa atong Dios. Gilugog niya ang mga pangalod ang mga kalangitan, giandaman niya ulan ang kayutaan, ug sa mga kabungturan ipatubo niya ang mga balili. Gihatagan niya pagkaon ang mga kahayupan, ingon man ang mga kuyabog sa mga uwak sa panahon nga mangayo kini. Ang iyang kalipay wala diha sa kusgang mga kabayo o sa mga maisog na sundalo. Ang iyang kalipay anaa sa napasidungog kaniya, diha kanila nga nagsalig sa iyang gugma nga walay paglubad. Ang Ginoo magapanalangin sa pulo. Amen. Praise God.